Oliver Sumagang Tibor, Pastor, have a nice day. Unsa may mga panagna ni Ellen G. White nga nangatuman na. Okay, daghang salamat. Actually, igsoon, daghan. Pero, atong detalyahin dire, mga hurot man ang ato nga gitawag natong mga oras. Usually sa mga nangakita ni Ellen White sa iyang vision ang kining sa mga health message, no? Unya na mga gisgutan niya nga linog, adunay gisgutan niya nga building masunog nga mismo tubig dili makapalong nini og nangatuman kana nga mga punto. Ana nga mga punto. Pero wala kayo ko ga-focus niya na Egson. Ang akong gi-focus ang minsay sa Biblia, minsay sa sinulatan ni Ellen White kay si Ellen White wala man na magsulat kabatok sa Biblia. Okay? Gani ang ubang nga sulatan Mrs. White gikan sa Biblia nga diin iya lang gisimplify. Wala kita nagpasigarbo nga kana si Ellen White na si mga tagna nga mga nangatuman kay musugot tag madili mo naman na ang trabaho sa usa ka propeta. Okay? For example, mingon lugar ta og kana nga mga butanga nga gakahitabo. Nana subala ang kasulatan kung imong tanawon igsuon kanang mga puntuha atong makitaan nga ang mutuos sa propeta muswag gina siya. Ikalawang Kadikas kapitulo 20:20. Nga tuhiin ninyo ang Dios ug kamo magmaligon, tuhiin ninyo ang propeta ug kamo magmauswagon. Okay? Unya kung imo makita daghang mga propeta dili, daghang babae nga propeta, daghang sa lalaki nga mga propeta, no? Bueno, daghang salamat niya na, no?